Boss, pagkupit ko, boss. Oy, Greg. Tama, pagpagupit ka dong. Oh, okay. Lingkod. Tanay eh. Usa may klaseng gupit na? Sa kunsa ka ng gupit nga matibay. Kay para. Ako'y bahala. Pero nga, boss, kay para. Kuhan, boss. Kung gwapo mo tagamay, boss. Ay, ako'y bahala. Ay, tirada, boss. Yari, ako'y bahala, diha. Pero nga, boss, kay para Okay. makauyab tag na pulo ba? Kay Pulo, gwapo. ang gamay anang pulo. Gwapo na makauyab tagagan kay para. Daghan tag. Ibagay ro si Munong, bagay si Munong. Oh, bagay sa pangaw. Pero nga, boss, kay. Oh, ako na bahala. Ito man, boss. Dili mo ni bag-una mo karong kuan sa barangay ba implementar sa amo kay karang buhok niya, ang buhok di sa mosulod. Silupin kay dangog mo kung silupin good. Di sa mosulod sa imong kuan ba dito sa short pan nimo ba? Tarong, boss, kay murag di man ni maubos. Di ma. Wala naman gutong mga ugno-ug tong mga ugno-ug wala na to siya. Ako na bahala di ha. Sige, boss, sige, boss. Ayan na si reklamo kabalo mo kusong gibuhat iba. Ginagawa mo. Induto na tanong gupit nimo dong ha. Kay Oh, sige, boss. Dali po ko, boss. sige. Bilang mga mata dong. Ay, ako na bahala ning kuan. Anaw na to. Anong mabagay si mo ba? Oh, no, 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 no. Ano na boss? Ayaw na ko dagi. So, nag... Ayaw na. Kabalo mo kasi kuan man ni siya kanang kuan ba para mawala nang kuan nimo sa imong kuan ba ganga kay kag mga butoy-butoy na imong naong oh. Ay bahuan na, boss, ay. ayaw na gid kuan gid oh. Sa di man guro ni maoy mong gibuhat, boss. Di dagi. Kabalo ko professional man ko nga kuan bar gupitay. Ayaw na sige dia og reklamo dagi kabalo ko tong gibuhat boss. Oh no. Oh, kanawa. Di ko di samis na gamay oh. Oh. Diga, wa di na maubos ba? Okay na lagi na lagi. Ay, nakakuha na. Ito ang para bukaan ng iyang kuha. Oh, no, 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 no. Sabi na, boss. Ay, mo ni sudlay. Tinglig mo na, boss. Mo ni sudlay karon nga unang gikuan. Implementar sa barangay kay katong brass pertin dugaya mahuman. Iya lagi ka mo diha kay kabalo ko sang gibuhat. Oh, wow. Ako nga kuan. Munggupitay. Oh, no! Wa man di man guro ni maubos. Ang plasta na. Oh, no, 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 no. Sabi na, boss. Ay, sandili naman na maoy mga boss. Ay, kumala ka na pa may laing option di ka ni. Ayun na, boss, kay mo rin bunga patio man siguro ko ni Eh, boss. sige, ay wala ka na pa wala option lagi diri. Napa lagi option. Basta kuan lang diha basta kanang kuan diha, stipot lang diha. Ay lang sige. Duwa ka. Ay. Oh, no, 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 no. Lahi man na, boss. Sa man na, sundang man na. Di man na maubos. Ato kani ilon karing gilid may unahan na tugod ba? Sa manggupit ka, boss. Matay ka, boss. Aw. Oh, sige, napa ko laing option dik pala ka. Dili ugdi ka ni. Dik pala napa ko laing option diri. Oh, wow. Tarong, boss. Ay, sige hiling-hiling dagi kay. Tarungan Kung matarong natin imong gupit ba? Oh, no, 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 no. Boss, ito man na, boss. Nindot maguni siya gud magkay. Pati gahianan imong mga buhok nimo ba? Pag-stay man na, boss. Di. Sit, lingkod. Sit, tanaw mo sa kung... Lingkod ba? Lingkod. Diba? Sit, tanaw mo sa kung kuhan, boss. Ano, boss? Sit. Dito man na, boss. Huwag na naman, Nindot boss. maguni kay. Gud kay. Guntay na sa sin, boss. Sit, tanaw mo sa ulo, boss. Kalo. Oh, no, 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 no. Kalo ka sa kamo. Dili man boss dili lagi. Sana, boss. Wala kay klaro, boss. Lingkod diri ba? Gitar na sunod, boss. Pagdali ba? Gitar na ta. Angan oy. Noon ko ka kwarta na. Pistanok itarik ti kanok ta magkaluyan ta ba no? Boss, pwede ka mo tana, boss. Boss sa man mo. Kanang, pagupit ta, boss ba? Kanang, itong gikwando mo sa barbershop na, boss. Dai pangalan. Okay na, boss. Pagupit lang, boss. Ay, sudla lang dara oh. Dara anak ka pa straight nyo man liko. Nana dara naglingkod oh. Dito na, boss. Dito na. Dito na. Salamat ka, boss. Salamat ka, boss. Sige.
Sana na ang pagupit ron. Hingaw man. Ayo, magapon, boss. Ay, boss, saya to. Ikaw na magupitay din, boss? Oh, ako boss, pagupit ka? Oo, pagupit ka, boss. Itang mo, boss. Ano diri, boss? Kanina po, tama, mau pay paghumana ko gupit ba? Ang taod na po. Parang pinagwapo yung gupit mo, sa? Sa may klase ko, boss. Gupit ni Richard Gomez, boss. Oh, sige boss. Kami bahala ni boss. Nindot mangkaikag ka ng kuan boss. Buk, mura mag Lasa pa rin sulay, boss, eh. langgot ay madiklam amo man noong ka nga. Magupit makakadili. Oo, boss. Kaya sa bukahan na, boss. Ganiha pa kung buntag, boss ba? Nagawas, Kami bahala na boss. Nagawas, magkas pa, boss. Ah, Oh, no, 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 no. Uy, unsa pala, boss? ayun, mo ni bago na mong kuan sa barangay ron. Kanang barbershop. Mo ni amo ang kanang i-implementar sa barangay ba? Bali man lagi, boss. Namin kisa tubangan ni boss, ha? Ayun na si reklamo rin ka kay professional mo ko nga kuan mong gupitay. Oh, wow. Ano? Ayan. Eh, nagkatuan ha kay... Unsa na pala, boss? Ayaw, dagi. Reklamo, dagi di dagi kay... Siguro, magpagupit, rabi ka niya. Kuan pa ka kanang... Ayo, pila ko lang, boss. Kuan pa ka. Ay, dugay mo reklamo na dagi di ha. Kaya naghanang abog ni mong buhok god. Dahil magigikan, boss. Kita ha? Kaya piyong mga mata, boss, kay... So, ang butangang pagpagputi ini siya, boss. Kay murag, kuan man. Oh, di ba? Piyong lang mata, boss, ha? Oh my God! Piyong lang mata, boss. Oh, no. Oh, nindot kayo ng gupitan, boss. Nindot kayo ng gupit. Sige na, mabalik mata, boss. Yan na, boss. Wala pa. Okay. Basta stampede man kaning pagkagupit. Oh, boss. Pwede na magbuka ang mata, boss, di ba? Pwede na. Unsa man binuang mo niyo, boss? Kay binuang. Ayaw lagi. Reklamo lagi diha kay ako na kuan diha, ako na bahala diha ako. Ako yung gupitan niya, ikaw mo ikaw mo Binuang mo niyo, boss. Dili. Oh, no. di lagi na binuang dagi. Mo ni bago na mong kuno kani pangpaskuan na siya kanang pagpasinaw sa naong ba. Oh my God. Gana ko ning kuan kaskaron imong naong mo. Sige na, boss. Para mahuman na akong gupit, boss. Binuang mo gini mo, boss, bay. Oh, grabe naman sa mintang wala, boss. Binuang di lagi na binuang dagi. Pagbantay. Kay ito nang kanan sugdan. Ano mahuman na itong gupit. Hoy, saan na, boss? Dili dagi. Di ka ning pa nindot kini agi dagi. Ayo na sige reklamo dia. Kaman di ka ni. Binuang mo gini, boss? Di lagi binuang. Di ka ni. Di ko sa. Sige. Bantay ah. Oh, no, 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 no. Boss. Sundang mo na, boss. Nindot lagi kani kay isang timpid maka na imong gupit ka. Ha. Di ka ni. Di ko na, boss. Putol ko dunggan na, boss. Sige. Okay na. Bantay. Kapo na, boss. Kani na unsa naman ang unon. Adi ka mo sugutan na, boss. Di ba? Di ko sugutan na, boss. Binuang yun yung buhat na, boss. Ba? Dili. Ano na ba? Ikog na. Di. Oh, no, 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 no. Binuang dili mo boss ba? Dili lagi. Pagpagkuya lingkod na ba? Lingkod na. Ay, di ko, boss. Di ko, boss. Di ko, boss. Di ko, boss. Binuang yun yung buhat, boss. Tarawa. Ang sura, boss. Tarawa. Dili lagi binuang mo. Ako kapalo ko sa akong Ako, gibuhat. boss. Di ko, boss. Di ko, boss. Una. Ang kita rin mo na, boss. Di ko. Lapay na, murang, boss na. Murang. Tilas, boss. Pagdali na ba? Salamat niya, boss. Salamat tayo na, boss. Wah, nga magupit yo. Warta naman to atong buhanga to. Ayun mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin mga ka-idol. Ayun mga ka-idol, ito pa yung mga kasama ko, di ba? I'm Jong! Ayan. Siyempre, mga kabos, yan. I'm Tatsuki! Ayan. Ayan, shout out, shout out. Shout out ko ka pare Michael Digman! Shout out! Ayan. Tatsuki. Shout out sa mga igsoon ako! Ayan, shout out. Ayan. Garinan Mines. Shout out ko sa Garinan Vines. Please, subscribe and share. And siyempre, huwag niyong kalimutan, click na notification bell para updated kayo sa ating video.